Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. O siya na balita, Turneng! Ay, kuha kayo mamamudol kong mayo. Silbing. Dito na may gikan sa doktor. O dako kang milagro imakbay puldo. Silbing. Cancer-free na ang among apo. Unsa? Oh, muna. Silbing. Muna gusto na akong ibalita ninyo. Ilabi na ni Idana. Ay, tawgon ako sa Idana! Idana! Di ara ko tiya. Nakadungo ko sa isulti ni Noy Turning. Uy! Idana! Silbing. Daghan kang salamat, iha. Sa dakong grasya, gay mong gipambit na mo. Silbing. Ang among apo, wa na gid siya sakit. Ug sangko sa langit ang among kalipay, iha. Maayo noon, Noy Turning. O ginaot nga, ihilom na lang nato ng balitaa. Dili na to isaba sa uban. Pero, Idana, wa ba day ka malipay iha nga epektibo day kayo ang tambal nga imong gipaambit nila? Mo lagi. Nalipay man tiya. Pero gusto lang ko nga ihilom nato na sa tanan. Ug magpasalamat ta sa Ginoo sa dako milagro nga iyang gipaambit nato. Ay, Mo lagi. bitaw. Gusto mas iba na, Idana. Gusto si Idana. Kinahanglan nga maghilom lang ka. Kitang tanan ba, ha? Bahin anang beturning. Beturning. Silbing. Ano, silbing. Way kaso, iha. Sige, isgot na lang mo kilingan. Silbing. Sundo na ko na ang imong gisulti. Salamat kaayo, Noy Turning. Okay. Kanang tiya, doon na una ko ilakon. Mubalik ra ko dayon. Mo lagi. Asa man ka, iha, asa ka. Adto ko sa ilang lani, tiyo. Naara ko'y tuyo niya. Mo lagi. Sige, pagamping. Bing. Biyan taon na kanoy Turning. Oh, amping iha. God bless. God bless. Diyos nun, gidinis Turneng da. Silbing. Bible do. Oh. Nga naman to si Dana nga mura man tuog. Huwag malipay. Silbing naman. Mo lagi. Sipiat. Magrambol na Ay, kuhan mag-turning ba? Ato-ato lang ni ba? May problema ba siya? Mo lagi. Tungod lagi ni sa anak ni Sir Perfecto Mendoza. Si Leslie ba, Leslie? Mendoza de Play dito prefecto, no? Oo. Silbing. Uy, si Ma'am Leslie. Nga naman ha? Ako mo na sila mga suod. Mo lagi. Suodin na ni mo sila. Suod kayo. Silbing. Labi na nang iyang amahan o anak ka. Lalaki. Nga Sir Wilson. Ay, mga suod ka anak ko. Maulagay. Silbing. Kay dugay ba ako nagtrabaho sa ilas una? Mo lagi ba, Turning? Oo, lagi. Pero, silbing. Unsa man yung problema ni Leslie? Kuhan manggod, crank. Giulga niya si Idana nga ipapiso. Anak niya, no? Kaya ako. Unsa! Kran. Priso man. Pinalayas pa. Gano man. Teka. Mo lagi. Tungod kay mitan niya agbangon si Dana, nga tabangan ng ilang amahan, nga maayo pinagis tambal. Oo. Ang problema, kay gipasanginlan man ni noon siya kuno nga nagdaog tambal nga dunay hilo. Oy! Usa hilog ko down! Mo lagi. Silbing. Naayo man kani ang akong apo. Mo lagi. Unya, lahi man na Leslie. Lahi man, di man gunon na sa moto nga makayo ang tambal ni Dana. Kadakong binuang. Silbing. Swerte na kaya na sila. Oy! Nga tabangan ni Dana. Kay No. silbing. Sigurado ko. Maayo na si Sir Perfecto. Ay, bitaw. Tira, Kasi sino ba? makatabang ka ni Idana aron pasabton sila Turneng. Labi na si Leslie. Oo kayo. Silbing. Bisag ako yugan pa na ako na si Dana dito sa ila. Ako'y mo pasabot lang tanan nga epektibo yun kayo ka lang tambal nga gihimo ni Dana.
Mo lagi. Mas mayo nga istoryahon na nimo si Dana bahin anang isuha tunay. Silbing. Balik ko na ko siya ugma din hipoldo, ha? Silbing. Ako siyang istoryahan ba na? Og di siya angay mag-uol kay silbing. Makaayog lang tambal nga iyang gihimo. Oh, onya. Unsa may kasulti nimo ini ron? Basahan ni ang result gikan sa medical legal gikan sa kapulisan. Hayag pa sa utong tutok nga doon naghihilo nga gisagol sa gipatuong tambal ni Idana. Naunsa ba ka, Leslie? Unsa may natabo nimo, ha? Imo pa ginang gidaginot ng mga butanga? Okay nga no? Ato ra ning palabyon? Bisan og ang kinabuhi na sa tong amahan mo'y nakataya sa iyang mga binuang? Pangutan ako na imo kaugalingon, Nelson. Kung unsa binahitabo nimo? Muuyon ka lang? Nga dadan kag hilo din aron ipatumar sa ato amahan? Husto na. Di na nato dak-o ng isyuha. No! Nasayop ka, Nelson. Ako yung patag mo itong babayhana. Ako siya ipapriso. Okay. Wangyo lang ko nimo. Ako'y nagpaanhi atong babayana. Ako ning kabubuton. O kung nasayop man ko, pasaylo ako. Ug ayaw na ipadayon ang pagkiha nimo ni Idana. So sa ato pa. Giangko nimo nga nasa day kay plano aron matiwasan ang atong papa. Husto na, Leslie. Ayaw pagpataka og iyawit sa imong baba. Katawaan na, Nelson. Ayaw rin pagbinata. Wata magduwa-duwa din eh. Dili ba nagpakaaron ingnon ka nga mibati ka sa tong amahan? Pero unsa man imong gibuhat karon? Husto na lagi! Di na ta maglalis pa, anak. Undangan na ng isyuha. Dili! Naagi manubag ini, Nelson. Ako ging ipapriso si Idana. Kuan ka lang, may anhigyo ko karon idan, ha? Kay, ibalita na ko ninyo. Nga desidido gyud ko si Leslie nga ipapriso ka niya. Unsa? Usa? Wag. Pero, manay pero, ha? Di mo angay mabala ka. Naama si Nelson nga. Mulaban gini mo, idan na. Mo lagi. Unsa man kuno'y rason ni Leslie Badong? Ay, kuan lagi ko, no, Leopoldo. Doon na ko hilo nga gisagol sa tambal ni Dana. Ha? Wada kong binuang. Ay kahilas bago na babayhana. Nga no, doon na di si kamatuoran, ana. Ay, kuan nga, inanim ko ni. Naasya gipakitang medical legal gikan sa laboratory sa kapulisan ng imak. Na ako'y nakita nga hilo gisagol sa imong tambal idkans. Naidkan sa manungay Dana. Imposible na ba dong? Di gina mahitabo. Mo lagi. Di ka na numuhimo lang ni Leslie? Maunay wala ko ibaw ila noy. Basin sa tuod. Ay sis, di mi mo tuo, ana. Lapaningag Badong. Di mi mo tuo, ana. Gulain ko. Nga no kitang butangan maghilo ni Idana. Bago pa lang gadi na ayong apo ni Turning nga nasakit o kanser. Kinsang turning nang imak. Wa ka kailang Turning? Turning ba? Turning bangkawil. Sige kayong silbing. Silbing ba? Turning Si Boy Silbing. Turning. Si turning kailan di ko ana. Kaya mo? Oh, ay dugay man siyang katabang silang Sir Nelson kani adto. Mo lagi. Bitaw. Gusto nyo ka, Juan, sing Badong. Gusto ka dong. Mo na ipaw ni Turning na mo. Kuan ka na nga. Nala si Apo nga nagmasikiton og kanser? Oh, nayon mo gani. Kanser? Oh, mo lagi. Uy, kabati. Batis mata mo. Baguhay lang ang gitambalan ni Dana. Ang kanindot. Ay, pagkaway klaro. Sip-sip di ka na. Pagkaway klaro. Nindot na balitada. Mayo yun nun. Mayo may baw si Nelson anang balita. Naipuldo. Ay, baw agad siya dong. Swerte na kayo silang itabangan ni Idana, oy. Mo lagi. Hostog di ka, nang imak. Si Sir Nelson, dako yung sopak nga ikiha si Idana kay wa man siya nahimong sa agod. Mauna. Mo lagi. Bitaw. Wag yun.
Aw, Ikaw, Edgy. kung iyagid kong ipapreso, wa ko'y mahimo ana. Ay, bitaw. Ay, musugot sa di ka ipapriso sa kay Idana. Mo lagi. Wa man ko'y ikasukol tiha. Kung iyagid kong himuan og sayop, wa ko'y mahimo. Binuang, ayaw, pagsugot, sugot, dana, ayaw, sugot, bida. Sugot ayaw. Ayaw. Sa magiging mo sugot. Ayaw, sugot. Palir ito. Malibog Ganun. ka sa akong nga. Ngayon yung unanam na siya. Bidan. Magagot ka na kung awag na yung Puldo, nagpataka na lagi ka istorya. Di nagagot pang gagom. Ang angay ni mo isulti ka, dili na mahimong prisuhon kay Waysa, di ba? Anak, tingali. Oh, grabe naman sad ni mo ay. O ka na babayhana no, grabe sad anak diya no. Ano ko taw naingon man siya anak? Bitaw na ako, minaw kayo yung istorya ba? Kung timbang-timbang ba? Namay na ka. Namay. Kami rin ay sinabot sa. Nablago ka mina ba dong? Minaw ko. Lahir kayo sila kinaiyang Sir Nelson nang. Pero mas lang maglali si Sir Nelson. Musukol mo sa ilang amahan gani. Maulagay. Minaw Kung sa ko nyo. batasan, barihan na rin. Gaya, pagihalan na siya. Lagot mas kayo. Lagot kayo. Kitito ko na bisa. Kung ano na lang ni. Mas mayo siguro na Ipoldo. Padtuas na iturning sa ilang Sir Nelson. Ya? Kasi sigurado ko. Maminaw si Sir og malipay pa niya sa balita. Bitaw. Maulagay. Era kasuko na mo kaninghag. Kung man ito, ha? Kuyogan ako mismo sa turning. Aron kami mo balitan nila. Ya, sa naman. Kano sa mga resto si Dana? Sa labing madaling panahon. Mahimog karon o ugma dayon. Very good. Ang akong ikatawaan kay si Nelson. Gusto siyang mulaban ni Idana pero wa siya mahimo kay naana ko ang ligong ebidensya. Abtig ka, honey. Wala ka si Nelson sa mong abilidad. Of course, Han. Igo na gina siya kasuko diri nako. Kanya si Papa, wala mo sultis ni tabo. Karon, matata sa bahay. Ako mismo may musulti ni Papa. Nga mao ni ang gibuhat ni Nelson. Nga nagdasi ang babae nga manghiluay. Kinahanglan yun nga may baw siya, aron may mata ang inyong amahan. Nga di gud tinuuray nga may batis Nelson niya. Mao ginay niya sa kong huna-hunahan. Kung mahimo gani, angay nga iyapilog pa presos Nelson sa iyang paglaban ni Dana. Sagdi lang. Wa man ko mag-uol ni Nelson ba? Ang gusto na kong patagmon kana si Idana. Aron makailagid siya kung si Kinsa ta. Makatilaw gid unya siyag tagam. Oh, sobra pa unya sa tagam. Kung mapriso na siya, ilabi na gyud kun mudapik pa gyud si Hepe nato. Di ba? Way nagkanan. Naistorya ba nimo si Idana nga dili ang mabalaka? O sir. Nag-all man to pero ako siyang gidasig. Nga di siya angay mag-all kay naaman ka nga anda mo laban niya. Ako pang tawagan si Hepe. O klarohon kung unsa ka tinuod ning isyu nga gipakatap ni Leslie. Bitaw sir. Mas maayog yung klarohon. Aron may bawang tinuod ba? Sagdi lang ba dong? Kutob sa kumahimo. Di ko masugot nga ipapriso si Idana. Kana? So way hinungdan nga istorya. Basin og nga ako mismo mo'y mangayo niya og dispensa. Muadto ko sa ina. Mas mayo sir. Pero kining sir. Doon na ko'y nindot nga balita ni mo sir. Ha? Oh, unsa man, badong? Sir, kaila ba mas turning ni mo no? Kaila no? Turning? Turning Bangkawel? Oh, good! Siya good, sir, good! Turning ba? Katong karaan ba nga? Karang tao ba nga inyong katabang din he? Karaan. Oo. Di ko malimot niya. Kaya nga naman di ay. Basin mo anhe to siya, sir. Kay ibil naman. Sorry kayo. Oo. Sipiat ka, sir. Oo, unsa man. Iyang kung dila gini. Sipit ka pang ka. Iyang ibalita nimo nga ang iyang apo nga dakong masakiton sa kanser na ayo
pinaagi sa tambal nga gihatag ni Idana. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!